sila man sa imong inahan ang dunay problema sa panguna-una. Ha? Sabrina. Ay, sorry. Sorry, Rodel. Kuan. Sorry. Naglipog lang ko sa mga pangitabo karon. Murag ako'y malipog sa batasan sa imong inahan nga mukalit nagkausap. Kunan pa na analisa na dili mo angkon sa iyang kisulti na ako. Naglipog na ko. Love, sorry. Sorry, pero mas maayo gyud nga adto na lang ta sa syudad magpakasal. Si Mama? Rodel, naunsa ka si Tita Mercy. Rodel, ayoko biya. Maluoy ka. Tita. Ayoko niniyog biya Musugot na ko. Kamu na ang magbuot sa inyong kasal. Ayaw na ko niniyog biya Rodel, anak. Ayaw ko niniyog biya Uma, di ka na mo biyaan. Sorry, Sabrina. Okay lang, Rodel. Ikaw ang lalaki. Kinahanglang ang imong mga planong akong sundin. Maunang pagdala sa asawa. Magpaluyog sa bana. Salamat. Rodel. Anda mo na ito ang atong kasal, ha? Oo. Hugisaan ako nimo. Di ka magmahay sa imong pagpakasal nako. Nahibaw ko. Itugyan ko na nimo ang tanang plano. Ayaw sa. Ang imong gusto sa atong kasal ang matuman. Gawas lang sa Buda. Rodel. Sabrina, mahimo kang mangayog bisan unsa nako. Gawas sa bagong Buda sa kasal. Okay. Musulog ko sa mga Buda. Pero, ako ning ipahaom sa kong lawas. Isukod na lang ni. Salamat nga musulog ka na sa akong Buda, Sabrina. Okay na ko nga kini akong isulog kita. Pero ako aning kuhaan ang gitasuin. Ayaw. Ha? Nahibaw ka ba? Nga ang mga pulong sa Biblia dili mahimong punan o kuhaan? Ha? Kung imong ipausap ang akong Buda, mawa na ang orihinal nga disenyo ni ini. Ayaw ka bala ka. Ang gitason sa imong takon sa sapatos ang atong patasan. Sige. Okay. Maghimo na taog listahan sa imbitahon. Sige. Ang akong mga friends sa syudad ang akong paniyon, tita. Pili lang ang dili mga kiat. Kay dili ganahan ang bay ug sapa. Ha? Atong irespeto ang kamingaw ug kalinaw ni ining dapita. Tita. Kuni ana ang imo mga bisita. Ayaw lang sila palaaga bisan asa. Oo, tita. Mapunaan na gyud og tao kining baya. Ug magmalipayon na siya. Kinsa magmalipayon, tita? Tita Mercy? Siya. Ang bay. Unsa? Magmalipayon na ang bay. Ha? Ang bay nga wa kaayo itaw. Mag-imbitar og mga espiritu nga dili mga maayo.
Ha? Sige. Biyain ako. Kay gusto kong mapahuway. Oo, tita. May problema gitingali sa una-una kini si Tita Mercy. Kaluisat niya, Mia. Bisag unsa na lang gimusud sa iyang una-una. Sir Rodel? Mapauli na ako, sir. Gabi na, Lisa. Ihatod na lang ta ka. Ha? Dali. Ihatod ta ka sa inyo. Oh, ikaw ang mahibaw, sir. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Kinamanan di ko. Sa tuwa kong daman. Gituog-og na kong tao. Sabrina? Ay! Oh, Tita! sorry. Tita! Sorry nga nakurat ka. Nabati ko nga misinggit ka, mao nga nagsusi ko. Gidaman ka? Oo, tita. Oh, dali, uban ako sa kusina. Inom og tubig. Nagagaw pagitigatod na ako din sa amo, sir. Di man sab kayo layo ning inyong bahay sa amo. Mao bitaw. Naanad naman sad ko nga motadlas ining dapita panahon sa kagabion. Dili ka mahadlok. Unsa man siya akong kahadlukan? Maayo. Magminyo na gid ka, sir, no? Oh, Annalisa. Si Sabrina ang babae nga dugay ko nang gipaabot. Maayo hinoon, sir. Di ka ganahan ni Sabrina para nako? Ganahan man. Buotan man siya. Daling maduol. Pero, Oh, unsa man? May problema ba? wa man, sir. Niyan na to sa amo, sir. Pwede na ka mabalik sa agi. Manay Carding? Noy, nakalis taas, Noy? Murag, wa pa man din niyang imong magawang. Manay Carding? Usay, nagadamgo ako. Ay, ups. Unsa man ang akong tel. Nagluib naman eh. Ups, ngayon. Sa tuota pa ingon. Doy tel, tuota. Ayaw sawa. Ay, sa tuo lagi ta mo. Ayaw pagbuot og likod. Ila ka. Tikdulan, tika karon. Ay nang tikdulan. Ano? Ari. Unsa mang tila ka? Mamato man ka? Unsa man ka, ha? Pakit-kit ka? Ha? Aray! Dili na ni mahimo, ha? Uy. Unsa man ang nasa tunga sa sapa, ha? Nagbarog? Ako na lang magpaabot ni Noy Carding, Sir Rodel. Ayaw lang lagi. Paabuton na ko siya. Lisod na kung ikaw lang ang niya sa bahay. Tabang! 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 Manay Carding? Noy, naon sa ka? Aray! Amo na makagigukot og demonyo, Noy. Anino sa sapa akong nakita? Unsa?
Aray. Sugod ka na ang ipanulti mo, Karding. Una, gibato ko. Ikaduha, nakita na akong anino nga nagbarog sa tunga sa sapa. Agoy, mamatay naman ka ako ini. Agoy, Dali ka pa mamatay na Carding, uy. dali na. Managkatas taas, dali na. Kaya basing gisundan ko sa anino, dali na. Unsa man gyud nang nakita nimo, Karding? Anino sa mananap o sa tao? Anino sa tao. Unsa? Kana, inom og daghang tubig. Aron mahanaw ka ng imong kahadlok, Sabrina. Okay na ko, tita. Karon, sultihi ko kung unsay imong nakita sa imong daman. Dakong anino sa tao. Unsa? Dakong anino sa tao ang akong nakita, Analisa. O, unsa, Noy? Sigurado ka nga tawagin ang imo nakita, Noy Carding? Dili ka ha, bunga lang to si mong nauna, kaya nakainom man ka. Ay, hindi lagi mahitabong damgo ko nga mata. Ibang ka ha. Aksyon akong kahubog. Nahuwasan ko tungod ato. Nga akong nakita, tao gyud. Iya pa man gani ang gibato. O niya, dito gini mahitabo sa sapa. Ay, ulagi. Sa sapa sa banlot. Giyakan ko sa dakong tao, tita. Nakita ba nimo ang iyang naong? Di ko makaklaro sa iyang naong. Ngipit kaayo. Di maklaro ang iyang naong. Pero ang iyang bayhon nga dagto ang akong nakita. Ug ang iyang gininhawa nga nanimahong sunog. Unsa? Klaro kaysa kung pananaw ang bayhon niya, tita. Gituo ko niya. Gusto ko niyang patiyon. Ayan guys, hindi nga ninyo ang part 5 diri sa daghong sa sapa. O gang niagi guys no atong nasayran nga before daw padayon guys, check sa ako akong niluto. Luto ko mga kumsudan guys. Ayan, init na ang oil no. Unang ilunod guys. Ang niyagi guys sa part 4 itong nasayaran nga giingnan si Kuan guys no ni Analisa, giingnan si Sarina guys no kang Alisa nga papahawaon dito sa ilang balay no, balay siyang amo kung gusto pa niya no nga mutaas ang iyang kinabuhi kay na namiligro daw kuno siya guys. So unsa man kay naibaw-an sa mid guys no nganong oman to ang iyahang na istorya og sa dihang giistoryahan og dihang gi kuan ni guys no gikompronta siyang amo kung isulti ba ko na si Analisa ato ningon man kini guys nga wala. So lahi goro guys no ang istorya ato murag na ini-insert niya guys nga lain nila lang no kay niingon man si Analisa nga wala siya nagsulti ana. So ang nisulti ni sulod guro ato guys no murag buotan nga nila lang. Magtuog yun ko guys no nga dili ito si I think na ay laing spirit guys no ang nisulod sa lawas ng Analisa no, para paghimangno ni Kuan paghimangno sa atong bida guys no. Pero ang pangutana karon guys kinsa maghato ang ni-insert siguro iyatong ko ano mga buotan to guys ng mga nilalang mga nagtuyo kilid sa ilang mansyon. O
Og siyempre nasuko si Sarina guys. Kay manghimakak manggod si Annalisa. Og nahulog nga siya daw ang bakakon. Murag maingon jud ana kay nang himakak man jud sa Annalisa nga wala jud siya ni sulti. Saon man na karon. So pasagdaan na lang. Pero nalain guro ang amo ani guys, no? Kumusta? Daghang salamat sa tanan akong followers nga kanunay nagsuporta o nag-engage sa akong mga post. Ang inyong mga likes, comments, ug shares nga naghatag og inspirasyon nga magpadayon ko sa Nakugitan-aw guys no nga atong idol diri sa DYHP si Madam Priscilla Ragana sa iyang pasalamat. pag-apil sa akong journey. Kamo ang tinuod nga kusog ug inspirasyon. Daghang salamat. Mga kasama, kumusta? Salamat si Kuan guys Priscilla Raganas kay 464,000 ang iyang follower. Daghang salamat. Basta-basta to. $464,000. So ubay-ubay na yun. So atong paminawon guys no ang drama kay wala po ko kapamati. Yan na. Pinakamadamdaming mga drama sa radyo. Easy. Asi kay atad, kapag damdamang pagod o kirot, ihap. Okay lang yan. Ako sang timplahan guys no ang akong adobo butangan sa nako og toyo before ta magpadayon pero pasadaan lang ninyo ninong nga nagplay. Ikaw ang lalaki. Kinahanglan ang iyong mga plano ang sundot. Mao nang papel sa asawa. Papaligid sa bata. Salamat. Andam mo ang matupasala. Kung isaan ako nimo, hindi ka magmahay sa pagpagkasan ako. Nahimaw ko. Itugyan ko na nimo ang plano. Ayaw sa. Ang iyong gusto sa atong kasal ang matuman. Gawas lang sa Buda. Sabrina, may mukhang mga yupisan mong sana ako. Gawas sa bagong butas ka. So ipadayon yun nila guys no ang kasal bisan pa man sa daghan ng mga katingalahan no, nga nahitabo. Padayon gyapon si Kuan Sarina guys no mura siya og Kuan desidido na. Pero lagi unsag ang Buda guys no ang ipasuot sa iyang bana nga lahi man sa man nga Buda siguro. Buda paguro ni sa iyang mga kanunok-nunuan no. Okay. Musulog ko sa mga buya. Pero, ako naging pahaog sa kong lawas. Isugod na lang eh. Na mo na karon guys gisukod ang Buda. So sayo kita guys no sa mga pamahiin, sa mga di ba kapilang takadunggo na sa mga drama, sa mga istorya sa television nga pagsukdon daw ang Buda sa kasal no sa babae. Di madayon ang kasal or adunay daw utang mahitabo. Wala din sa istoryahan ani. At iniwi drama ramang gumi guys. Uy, salog kita. Pero, ako aning kuhaan na kita suhin. Ayaw, Ha? naibaw ka ba? Nga ang mga pulong sa Biblia, dili mahimong punan o kuhaan? Kunin mong ipausap ang akong Buda. Mawa na ang original na disilyo ni Ede. Sa iya papalaning ama inahan guys no kang Madam Mercy. Ayan, update ta guys sa atong sudan. Tingala mo guys, liog lang nila, puro liog sa manok. Og ning gawas ang oil guys. Adi sir ko magbutang og tuyo no.
Waon sa na ako ng oil para dili tayo bidli. Kinani ba mo mag-prito guys o magluto adobo. Kalikod ko ano Kung kayo guys kay nagunit ko sa cellphone kuha ko sa oil sa dili ka napaso anong tangan ni. So ayan, wala man tayo kuha namin paminta sana ra tayo paminta guys. Importante is na-image og ang oyster sauce bisag walay paminta guys no, basta na ay oyster sauce mulami gyud no ang inyong adobo. Hindi na tayo magbutang guys ng oyster sauce ito ng patuhukon. Ayan, nag-cooking show ako dere guys. So mana to guys no, kay taas-taas lang po atong video no. Napatay kuan duha ka drama no i-upload. Uy labot sa gawas sa Asoy og Bayani. So mana to, thank you so much guys kung nabot up to this part. Thank you so much. Thanks RMN. Mangumpra pa ko unya guys, nambutan ni alas 4. Alas 4:30 naman ni. 30 minutes biyahe pa to nya, wala size mo kila maabot alas 6 mo kay mag-record kaya pagha